mga gutlong ng ligtas. Kansang hinagtok sa iyang taknaan, nagmugna og sugilanong lamas. Ug ang mga damgo sa kaugmaon nga sa luha ginanlas. Ang tanan nga pusgay og nahimong lama sa kapakyas. Daganang higayon nga gisukna ko king prinsipyo uban ang tumang pagmahay. Kung ngano ba gayod nga kiniman na ang dalan nga akong gisubay. Ang kalas sa kamandag sa nga gipasangil kanako daw ikamatay. Mao'y milusag sa tigbayon sa tingusbawan, gagihaguan ko na unta pagambalay. Kung saan ko naman kaha, magmalinaon pa kinikinabuhi. Labihan naman unta kadako ang gihimo ko nga paghamping. Nga ganay gihurot ko naman ang tanang batang sa pangaliya. Apan way tibailahan kalinaw mihamok ning nagbangutan kong kasing-kasing. Daw dili ko na maantos ang mga kasakit ning akong pagkabilang. Kamingaw sa banay kanunay mupukaw sa malinaon kong katulugon. Kapintas sa kaligot-got sa mga damgo mo'y kanunay mubutko. Hangtod makamatngo na lang ako sa mga kasika sa luhang manulo. Oo. Ang kunin ko nga ako nahitalay na sa linya sa bituuhang makasasala. Ganyan magpuyo ng ispinlo nga mo'y lumganan sa mga patayang buhi. Apan bisan pa man nga kuno galing sagbot na ako karon sa katilingban. Pakigbisugan ko pagbugtaw ang hustisya aron mulutaw gayod ang kamatuoran. Nabilanggo ako sa usa ka saha, gawa gayud ako'y kasayuran. Apan sanglit kay kiniman kaha ang dalan nga akong subayon ning kalibutan. Ang puso ng tanan bisag masakit ug lisod dawaton ni ining balatian. Ug itugian ko na lang kang bathala. Ining mapait kong ginangatan.